Tugno ka ng tubig bilang may kiligo. Wow! Pag-picture sa tabi. Sige, be, padaw na ko diha. Namalung pa mga bayan na, oy. Day ka! Murag nakabalak ni sa kong mga bibi ba? Lutang, milaga na ng kalahingo dayo. Klaro naman dito rito ba? Dabaw, ano? Pero, napod sila yung swimming pool dayo. Napod sila. Uy, may kapulong kachika nito mga hubag kayo. Snipe na ko, eh. Oh shit! Namalung pa mga bayan na, oy. Magpaduol pa ko gamay, bikin. Grabe, kanina ko peaceful na lugar, oy. Wow! Ito, bilang peaceful kaayo. Be, tugno ka ng tubig bilang may kiligo. Wow! Pag-picture sa tabi. Sige, be, padaw na ko diha. Oh my God! Iya, mga bayan na, oy. Ti aning tuloy, maglibog na minong kung kisa akong piliyon na ning tulo na puro mga walop kayo. Ini pong naka-black o, napoy tatundugan. Kiti kung kay bayan na, oy, puti kayo. No! Gani, be. Sini pong nakayilo, na tato sa likod, piti. Apo ni bayan na, oy. Ini pong isa o, napoy tato sa likod, bro. Murag ang tato, na hapmon na may pagka-flowers. Piti, apo ni bayan na, oy. Maglibog mo ko aning tulo, oy. Wadyo ko nagmahan nila diri sa Ritz View. Grabe mga pitiam maning mga ligo diri sa swimming pool nila. Di ko musugot og di ko kadulan ni nila. Pangitaan ko nigpaagi karon karang. Pangitaan tamo diskarteng tulo. Adi. Aning tuloy. Nindot kayo nga ligaw kong bibi ba? Kay enjoy kayo. Ako rabiya nagdala-dala diri. Uy, namalagi nag-ibibi lagi sa ubos. Kinsa man ang tawanan na? Murag lain na ba? Murag nagsilip-silip man? Ayag lagay kamaturan. Ayay ka! Murag nakabalak ni sa kong mga bibi ba? Ato na kong badi-badi be? Grabe, relaxa rin yung kwartuwa niya eh. Kaya ganyan kay wala yung mga sinunod siyang nunok sa tuwa ba. Relax kayo! Huy! Nakusaw mo ka na! Nagigayag na! Nakoy, suko sa imo ha! Sir? Saan sir? Lalo po yung pinasto sa kubili ba? Paliw ko, disiplina ato dito be? Aw ka na, ray boss! Bate ka, boss! Boss, dugay-dugay na ni mo katira akong ginawa mo ba? Ako rin bahala na, boss. Patilawa, Juda. Ako rabi ako bayad sa imo ha. Aw, nagkadugay, boss. Wala na mo kayo pagsalig sa kwa, boss. Ako ni si Junjun eh. Aganan ni mo istorya eh. Ato na dito. Yes, boss! Uy. Tama yung higing ni boss, oh. Gabi, mo pero pati mga yag ka sa mata. Sertihan akong pagatuan ni. Berduda ko ng tawanan ni. Lain nang gibala ka ni ba? Ako disiplina ni, karon ka lang. Uy! Sir! Ay, dagan ha? Ayog dagan. Ikaw ha? Alin kayo? Ikaw ha? Usa man, sir? Bangunsa mo ni mga babae niya? Wala man, swimming pool man ni diri. Kabalo kang exclusive ni Dri ha? Nawadyo ko kumalo, sir. Ay, wala di ka kabalo ha? Bago ka tawangan. Sir! Ayan, sir! Ah! Galas gaw ni tawanan. Naabot ang mga diri mo mong gate sa diri.